Kinsa man na Jimmy? Hala, isuga sa imo mama uy. Isure lang na basig wa nay nahibalan. Ay kon, daghan kay kog nahibalan. Kabalo magay kong sayaw. Ana or ana or ana. Wow. Pwede dong, pwede. Di ka mawas akong atubangan? Nagtuo ka giganahan ko nimo? Ma'am, sarog wa ka kadisiplina atong anak nga. Unahon dapat ang ipag-eskwela na unsa man ka nga amahan kang dako aning balay di ka kabalong disiplina ng mga bata nimo nagunsa di ka diri sa balay wa man kay pulos. Dapat ikay mo disiplina ng mga bata na to kay ikaw amahan. Kanang mga bata, di mo na mapugnan. Sa pag-unsaon mo nagdisiplina kung taguan ka, wa ka nata diri sa balay. Nag-eskwela na, wa ta kabalo nag-uyab-uyab. Isa pa. Dagko naman ha. Pang dili lagi pwede. Dapat unag yun ang eskwela. Unya na ng mga kuan-kuan diha mga unsa na mga uyab-uyab diha. Dapat unang eskwela. Dapat ikaw ang mangusog kay ikaw ang amahan. Isang pag-unsaon mo pangusog kung igo ra kalipaton. Ay magkadaadlaw ta magsigsunod-sunod ana nila sa eskwelahan. Ako sa una, ingana man pug ko, mo nang makasabot ko kung ingana akong bata ron. Ay sige bagulbol diha kay Ay pagsigig kuan pang kay ang sa una ang karon lahi ang karon. Dapat gani bag-o na to atong mga bata karon kay ang sa una na to. Sa man kang imo mang ipasundog sa imong mga anak lang kaagi nimo sa una unsa man kang mao amahan gani no, nga ang sa una ra to. Lahi na karon. Dapat gani no imong ikuan do ng mga bata bi. Pitula ba? Kapoy na di mo tuon ako ba? Now na og pitol na nga mo. Kuan pa inuna si ma'am, sukol pa na. Dapat mo na lang nang suportaan kung unsay mga gusto. Nagsalig yun na. Mga bataan na di ni mo kasaban ba? Mao na ni imong balay. Hala uy, mahadlok man ko basig istrikta kay imong mga parents ba. Hilay, butang na si mama o si papa. Manamini lang gud kugud. Sali lang sa kuha basta butang na si mama o si papa. Wala Bantay problema ka, na. ha? Si bahala nimo. Ay kinsa nang naglingkod oh. Ay mo na mama nag papa nang ko. Ay mao na sila. Oh, mao Hala na sila. uy, nakulbaan man ko. Ay kulba ako bahala nimo. Bantay ka ha. Di call. Mayong udto di ay. Kinsa man na Jimmy? Hala, isuga sa imo mama uy. Ah wala, normal ra lang niya kay naka-open pipe man gud na siya. Ay, ingana ra day na siya. Ti, mayong udto. Kinsa na Jimmy? Oh, anak nimo. Isa ra po nang ginala. Pa mayang odto ay si Langga day pa. Uy, unsay langga nga tawagan mo gud nato na. Na, pananaw pa lang gayon ako sa uyab ni Jimmy. Murag di ka bilhin nagbalay. Ikaw be? Di sa lang istoryahan. Oh, maingod to po Jimmy. Ang eskwela, kumusta? Ay hala, utro man pud na imo papa uy, isog kaayo. Dili ay, normal mo nakapapa boy kay naka-open card man gud na siya. Jimmy, sa imong gipakita karon, unsa may buot pasabutan na? Pasabta ko. Pa, dili na bata akong dugan. Mao na niya akong napilian. Napilian? Isure lang na basig wa nay nahibalan. Ay kon, daghan kay kog nahibalan. Kabalo magay kong sayaw. Ah, kabalo na ka mo sayaw? Ganahan ko ana. Makaon ang sayaw? Ay, Langga, pasiklabi ko sa papa para mo bilib si mo ba. Sure ba? Basig masuko na kay ako ng sampulan. Ay, dili lagi na, nako siyang tubangan. Kasi gusto nimong sayawon ako call. Ana or ana or ana. Wow. Pwede dong, pwede. Di ka mawas akong atubangan? Nagtuo ka giganahan ko nimo? Adyo ni ayos papa ba? Daghan bagay process before ta makauyab. Ikaw, bahala ka na imong anak. Kung nagkasinabot mo, pagkuyog mo. Nauyunan ko sa imong papa. Pero wala ka mama. Sige lang, dili bitaw kaming mama nimo ang mag-ipon, kita bitaw langga. Log. Ato sa to imong mama kay basig unsay baton dito. Dali dali. Lakaw ato dito. Dali. Papa ba mura mag may plano sang uyab?